Nagmabulokon ang ipahigayon nga youth concert sa Davao City niadtong Sabado. Tumong niini nga malayo sa dautan ang kabatan-unan. Ani ang report ni John D. Esteban. Napuno sa kasadya ug nindot nga musika ang youth concert niadtong Sabado sa usa ka hotel sa Lanang, Davao City. Libuan ka mga batan-on ang tigom sa maong selebrasyon gikan sa lain-laing lugar sa Davao Region. We invited 1,600 youth and young single adults from the Davao region and neighboring areas. Luyo sa kabibo sa maong event, mawang lawom nga tinguha. To bring all the youth together so that they could feel the love of Jesus Christ for them. Because we know that the youth is the future of our generation. We want them to be ready to take their roles as leaders, as mothers, as fathers, as parents, so we can have better communities. Tuod man, lisod matud pa mapaduol ang mga batan-on ngadto sa Ginoo, labi na sa panahon karon. Apan kinahanglan lang matud pa sila og giya, labi na sa mga ginikanan, aron malayo sila sa dautan. Sumala sa The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, usa sa mga nakita nga hagit sa mga batan-on karon mao ang mental health problem. So if they feel down, if they feel low, then they remember that Jesus Christ loves them, that they are sons and daughters of our Heavenly Father. So this gives them joy. This gives them strength to go through life. Kauban si Bebot Cajes sa kamera, John D. Esteban. 1 Mindanao.